Ang Ginoo maanaa kaninyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Pipila ka Pariseo miduol ug misulay pagbiti kang Hesus pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niining bahina sa kasulatan? Sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki o babae ug miingon, tungod ini ang lalaki mobiya sa iyang amahan o ginahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Dili na sila duha kundi usa na lamang. Tungod ini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang mga Pariseo nangutana kaniya, kung mao kana nganong nagtugot man si Moises nga ang bana mosulat sa iyang asawa o pahibalo sa pakigbulag ug siya makabulag na kaniya. Si Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay kamo gahi mangugulo. Apan dili gayud kini mao sa sinugdan. Sutihan ko kamo nga bisag kinsa ang mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kung siya magminyog lain. Ang iyang mga tinunan miingon kaniya, kung mao kini ang mahitabo tali sa bana ug asawa, may pagdili na magminyo. Si Jesus mitubag, kining maong pagtulunana dili alang sa tanan, kung dili alang lamang ni adtong gitagaan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing mga katarungan nga nung dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo kay na tao nakapulang daan. Ang uban dili makaminyo kay gikapdan man sila sa mga tao. Ug ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya makahimo niini padawata niining akong gitudlo. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. So today, we will be reflecting on some points related to the gospel. Yatong Ginoong Jesucristo karong buntaga, nagtudlo ka nato sa usa ka pinaka-core value. Core value. Unsa man nga core value. Kana bitang pinaka-sentro gyud sa imong kinaiya ba? Kung imong kinaiya, no? Kabalo ka kung sa iyahang gitudlo ka nato, matud pa niya sa Salmo Responsorio, ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. So gugma nga malungtaron, no? Mula nga sa atong gospel karon naghisgot ka bahig bana og asawa, kay gikinahanglan ning core value ha sa pagtiayon. Kay kung wala ni na dali na mong manag kanta o please release me, let me go. Nga naman, kung wala mo na ang core value, so muna nga ang atong Ginoong Jesucristo karon niingon siya nga ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. So that is the very core values of our God, of Jesus. So as followers, we should also emulate. We should also follow His examples. Kunya kita pod magbaton gyud ta sa gugma nga malungtaron. Labi na gayud sa atong tagsa-tagsa ka mga bukasyon. What are our vocations? What are our choices in life? Kamong mga minyo, nahala ipadayon ng inyong gugma sa usag-usahang tud sa kahangturan. Akong pari matud pa ni Kristo ang dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit, nagisulti niya. Ipadayon po na ako ng ako ang gugma sa ako ang mga katauhan, no, sa akong panerbisyo. Kamong mga wala mga minyo, blessed, single blessedness, ang inyong gugma, anto dito ipahamtang sa inyong tagsa-tagsa ka mga career in life. No, panalitan si Sir, maestro man siya, prinsipal. So anto niya i-apply ang maong gugma hangtod sa kahangturan sa iyahang obligasyon. In other words, we should do everything with love. Mo na siya. Hangtod sa kahangturan, dili kay paganagana lang diha.
no? Pananglitan, retired naman ka. So look for another kanang extracurricular activities sa pagka-retired. No, pananglitan si Sister Apron, no? Katikista man siya. No, retired teacher, pero nagkatikista. No, something like that. Si kining Elvina, kining si Lunila, o kuan man siya, kining manalabtan. So ang iyahang gugma anto niya i-apply sa iyang pagkamanalabtan. In other words, all our vocations in life, no, should always be based in love. Ingon yan. And these are our choices. Mupili gyud ka niini, di kay napugos ra ka. Kung napugos ra ka, may puruhan ka paling-paling ka. Paling-paling ka na bitaw kung sa kuan pa na sa mga balingbing ka ba. Usahay malungtaron, usahay pod, dili pod, ingon yan. So, and that is the reason why our Salmo Responsorio today nagtudlo gyud kining gugma hangtod sa kahangturan. Kimo man ni atong gamiton. Kanako isip ko sa kapari. Kung mga lagad ko isip ko sa kapari, unya walay gugma sa akong panerbisyo, ay para dili gyud kayo ba kanabitang committed, no? Kay dili man lagi na mo imong choice. Ganahan man unta kung mahimo kong abogado unta ko. Ganahan man unta kong magdato man unta ko, unya naunsa naman noon ning napobre naman noon ko tungod ining akong pagkaingon ani. So if you have that kind of attitude, dili fruitful ang imong kinabuhi. Sa pasabot dili fruitful, wala ra gyud kay pulos sa wala ra gyud kay pulos pagkapariya ka. Ngano man, sige ra kag pundos kumbinto, sige ra kag katulog, sige ra kag dula o sa imong mga kalingawan din ha. Wala gyud ka. Ngano man, because you are not doing your service with love. Maupod mo mga ginikanan, mga Mr. and Mrs. If you are not doing your obligations as husband and wife with love, di ka laki. Wala. Doon na yung uban nga wala ra gyud ka laki. No, magtanaw kay ini mga panimalay sus gubuta. Baling mga hugawa, mamahimo kang tapulan. Muman kana bitaw murag wala kay commitment, murag wala kay gugma sa imong pagkaikaw. Mamahimo kang tapulan. Tanaw ng imuhang palibot pero king tag-asa kay sagbot, wala ra pug ka. Hala mo dia. Hala mo dia. Hala no? Ato imong kusina nga katuiris na ni ditong mga kusina nga mga kaldero nga walay mga hinis nga mga kutsara nga gipang-agit-itan. Hala mo dia. Ngaon uri mo dia ganahan mo. Pigtanay ni kinabuhian. Ano man, mura magdili ni mo choice ang imong kinabuhing ipuyan. So make it always a point na imo ginang choice. Parehas na ako, nagpari ko, this is my choice. I choose to become a priest. Kung wala nilain. Wala na ko nangandoy nga mga dato pa, wala na ko mangandoy nga unsa pa na din ha. Ako rin yung nagpari ko, kay mga lagad ko. Ana, mura gina siya. Yung kamupon, maupod mo. Nagminyo mo, kay mga lagad mo. Sa imong pamilya. Kamu pong mga walay bana, mga walay asawa. Nagminyo mo, kay wala mo nagminyo, kay nangita mo og lain nga kining gitawag na tug klase sa panerbisyo nga inyong ikahalad sa Dios. Mangita mo og klase sa panerbisyo nga inyong ikahalad sa Dios, mo na gitawag sa in English og single blessedness. O kamong mga retired teachers, o mangita mo mga pamaagi nga diin makapangalagad kamo sa Dios bisan tuod kung retired na mo. And all of this you should choose because of love. Ingon na anak. Kung wala gani na, og sa pinulungan pa na sa mga pinangalan ba kanang sa mga pinulungan pa na wa kay klaro. Ngano man, you are not doing it out of love. So muna nga, first we try to discover what is God's values. What is God's core values? And God's core values is gugma nga malungtaron. Kunya kita sumusunod man lang kita ni Kristo,
Amo punta. Atong gugma malungtaron pod ni. Dili pod niingon nga pag mali minister magani ka malungtaron yun ni. Ug sa kuan pa na walay sa pinulungan pa na mga gugmang way paglubad gini nga tuwa. And the third is it is your choice. Nipili ka nga mahimo kang ingon ana. Ayaw yung ingon nga napugsan na maguguin Dili naman ginoon ko. Si mama mong giniingong pamaistrohon ko. Dili man ginoon ko nagminyo. Si kuan man ginoon ni ay Ginoo. Kung munang mamahimo kang tapulan, mamahimo kang walay hinungdan. Nga naman, tungod kay sa imuhang kinabuhi, doon na may contradiction. Doon na may panagsumpaki sa imuhang life o sa imong choice. Magsumpaki na ganyan ang kinabuhi ng imong ipuyan o ang kinabuhi nga gusto nimo, dili na gani na magtakdo. Wa kay polos na klase pagkatao sa kuan pa na wa kay klaro, wa kay hinungdan. Klaro ba? Sabtan ko sumuna siya. So again, ang atong salmo, ang salmo karon nagtudlo kanato nga kinahanglan gyud ang atong gugma malung taron manindog baligo.